Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. So, exporter sa DI ka. Dili ba nga exporter man sa to si mommy daddy? Hinungdan nga nagkaila sa mo sa usa ka gathering? So, unsay mo mga products ng Carmen? Aha. Products? Next question, please. Unsa? Ngano? Lisod ba dito bago na akong pangutana ng Carmen? Ngano dili ka man makatubag? Not unless namakak mo na ako. Danny, Namakak ba mo na ako? Daddy? Bags. Nag-export ko og mga bag. Oo. Mauna. Let's see. Paningot ko di oras ini. Bags? What kind of bags? Animal pa ini niya, oy. Bag. native bags. Nag-export si Carmen og mga native nga mga bag, which is in demand kayo karon sa laing nasod. Kaon pa, Dani. Lami ba? Ingon si daddy nimo nga lami ko no. Og paborito na niya karon. Okay ra? Nahuman ka na? Sa palanggani kaungit ang imong gikaon. Busog na ka, Dad. Pero Ayaw nagpugsa ang bata, Daryl. Naibaw ka na, batanon. Nag-watch na siya sa iyahang diet. Ako sa may imong paboritong sudan, Dani, kay may akong lutuon unya sa panihapon. It's my mommy's kare-kare. Kare-kare? And, ng Carmen? Tita. Tawga lang ko og Tita Carmen. Tawagan lang sa kog Daniela. Only my close friends call me Danny. Dad, eto na ko. Excuse me. babe. Sorry sa ipakitang batasan sa akong anak. Unsa ka pa? Okay lang. Batanon baya. Ingon yung tingali ni Ana ang mga kabatanunan karon. Lahi na gyud og mga kinaiya nato kaniadto. No. Dili ingon ni anak si Danny. Wa pa lang gyud siya maka-adjust. Og nakasabot ko. Tuho ikuhan. Nakasabot kaayo ko. Busa igo na sa imong kabalaka. Thank you so much for being so understanding, honey. Yaya Mina, may mo bang mamalihog? Ay, kaayo, ma'am. Ma'am? Yaya na unsa ka ba? Carmina na lang. Dili ko ganahan anang amo kay kong paminahon. Unya, wa pa baya ko ititulo. Han, kung unsa man ang naan ako karon, imo na usab. Kay sa di madugay, magpakasalaw niya kita. Magpakasal mo, sir? Yes, yaya. Husto ka sa imong nadungog. Magpakasalaw niya kami ni Carmina. Di ay? Iya, may mo pang kuhaon mo makadiyot sa kusina ang ipabugnaw na kong coffee jelly? Sige, Day Carmina. Oh, thank you. Gihimuan ti ka og coffee jelly para sa imong energy. Kay kiurot ba yan mo kagabi eh. Hmm?
Really? Thank you, Han. Thank you. Pero, Han, ganong mauman to imong giingon ni Daniela. Nga usa ko ka businesswoman. Nakalitan na hinuon ko. Wa ko makapangandam sa akong itubag. Tungod kay gusto ko nga taas ang iyang pagtanaw nimo. Kay nga no, kung masayod ba siya nga sa club ko gikan, wa nagyuhigayon nga iya kong dawaton. Han, Kasabot ko. Ug salamat. Kay dili kasama sa uban nga gihukman dayon ang akong pagkatao nga walang gani ila ang matuod kong pagkatao. I love you, honey. I love you too, honeycomb. Kamalipayon, yun ni sir, nga tanawon ka. ko sa school. Ug nalipay ko, nga malipayon siya. Tuo kag bula lang yun ko. Unsa tong akong nadungog kanina. Gikan siya sa club ug dili tinuod nga businesswoman siya. Halakon mao. Namakak si sir ni Daydan Gila. Angay ka nga sultihan ko si Daydani ning akong nahibaw-an karon. Pero dili ka nga makagubot na hinuon niya silang amahan ug anak. Kung mahibaw si Daydan Gilas tinuod nga pag nakakika ni Carmen. Ay, kalit magkausab hinuon akong panglantaw ini bayhana. Nahadlok na hinuon ko. Kamu kalit lang unya ni siya kalubad kung makasal na unya sila. Nang imong ipamalihog, Day Carmen. Salamat, Yaya. Ali, lingkod. Dungan na lang namo sa pagkaon. O tilawi usab kining akong gihimo. Ha? Ayaw na, uy. Busog pa man sab ko. Unya pa kumukaon. Ay, karon na lang, good. Sige na, lingkod na. Pero, Okay ra lagi ni Daryl. Dili ba, Han? Of course. Join us, Yaya. sige. Salamat. Ni Ahan, imo ang unang slice. Thank you, Han. You're the best. Bulatik. Then ang imo, Yaya, ni Salamat. You're welcome. Sige, kaon na. Igo karamang kong mitanaw na ako. Maihugaw ba ang akong naw? Ha? Wa. Unsa na? Lami ba? Han? Iyaya? Way sama kalami. Nasayo pa lang yun ka ako sa kung paghukom tayo niya. Tungo sa kong nasayran ka kanina. Kung nasayop man ko, hinaot pa unta nga magpabiling sayop lang kato. Ug magpabiling ingo na gyud ni ini ka maayo ang gipakita ni ining pamilya. Magkuha kong tubig. Sige, sige. Oliver! Oliver, get up! Bangon, ha! Dad, Oliver! sa ba? Sa'yo pa kayo. Mag-alas 9 na sa buntag. Mao ba kanay sayo sa inyo? Kadlawan pa lang sama. Pues, adto puyo sa imong gingon nga inyo. Kay dinhi ning akong panimay, oras na karon aron muliho ka. Dad, mo ba? Nagduka pa ko? Mag-alas 6 na ko nga nakauli. Then bear with it! Imo ka ng binuhatan, pues pag-anto sa duga. Dad, Get up! I said get up! Kung di ka gustong bubuan, di kagbugnaw nga tubig. ano sa ba? Kung may tuyo, kasultin lang.
Magadungog naman bitaw gihapon ko bisa nagpiyong ko. Listen to me, Oliver. Wa ka na magkabata. Kinahanglan muliho ka na. Pugos ka man tuod nga nakagraduar sa kolehiyo. Apan, unsanay imong naabot, human ka makagraduate. Correction, Dad. Pugos man lang akong pag-graduate adto. Pero dagko ko grado. Partida, panagsara ko mo sod og klase ana, di ba? Exactly. Utukan ka. Apan wa nimo gamita og tarong ang imong utok. Ug aron magamit mo kanang gipanghambog nimong utok, then get up. Kay muuban ka na ko. Ha? Kay? Asa man? Mag-golf ka? Di ko eh. Di ko hilig ana, Dad. Sports na sa mga dato nga boring kaayo. May pag magjulin, lingaw pa. Ikaw lang dito, Dad. Okay ra ko din sa akong kwarto. Tuog lang sa ako. No! I said get up. Get up! Daddy. Muuban ka na ko karon sa opisina. Whether you like it or not, magsugod ka sa imong training. Ha? Training? O bang kung mahinumdum nga nang-apply ko? Well, I am hiring you. Thank you, Dad. Thank you. But, no, thanks. Dili pa ko andam. Get up! Or else, dili kayang imo ng credit card, maoy akong putlon o niya. Kundi lakip na ang imong allowance. Unsa? You can't do this to me, Dad. No way. Yes, way, Oliver, yes. I am the man of this house. My house, my rule, so you have to obey. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!